Ay, kanami isang tatlo ka bata ni Brad Martney Sila pa. Kaming mga night sila for how many years pa ni? Grade 8 pa lang, Sai. Grade 8 pa lang sila pero naga-servicing ng mga bata sa Brad Hoy, very good sa mga bata. Sino ng mga kabataan? Brad Martney Ay, wow. Dapat ang aton. Know-how na gid ko. Dra ka mo Amo lang na way nagupot si Brad Magno kay amo lang daw nang iyang donation. May merinda kita to karon di ka makabalaka. Sa Aliwayway? Hindi, ari sa diri sa ano nag. Hoy, may ara pa Magno. Way dang kinsan survive. Di Jensen mala ay Jensen mala. Kato ang tabala. Mga pila na edad niya. Bata pa. Milyonaryo to sis, ganun medyo kwan na. Inactive lang siya. Oo. Tahan to. Pangitaon ta lang siya kay mas mag-exercise na lang siya kung mag-ano. Wala man ano sa ato no importante naga-enjoy kita gaamo kita sini tanawa to sila Kalami sa amon Bala init-init agin sakop na tanan nga maagyan sang na baha. Dara na, las na. May ara, lumban nyo lang tong mga may napatay. Gali ang ginkay sang city. Oh wow, pinaganda talaga. Bago lang gini Brad no. Grabe ang pagguba sang baha sad to Amo gali ning gimbaha sa sa Radya Moda. Hi, ara sila ako lang wala. Tatlo ka ulpan, sa kapta. Video. Video eh. Kasi malinaw kang atras-atras ha. Ulpan sa magupod at least. Duka kalain ko na mulot ta tawo. Nahulog. Bigaon. Mga mahulog kada karon. Yaon ka pa saka malam karon. Nag-service sila sang ginbahaan pero dala pananom. Ara bata daw sa pinakabata daw sa Knights and Dolphins. Ara mga bata parang karaupaw na Porta sa syudad diri pagadto. Oo, kay kay grabe man tong gibaha sa ila.